Fiesta sa Kaumahan 2023 nga kabahin sa mga core events sa tinuig nga Higalay Festival sa Cagayan de Oro City gisugdan na mga nagkadayang agrikulturang produkto nga gikan sa mga kabaranggayan sa syudad. Gipasigarbo ani ang report. Gisugdan na ang Fiesta sa Kaumahan 2023 nga usa sa mga core events sa tinuig nga Higalay Festival sa Cagayan de Oro City. Ang maong kahimuan gipahigayon sa Gaston Park sa sentrong bahin sa syudad. Sa maong park, makita ang mga nagkadayang produktong agrikultura nga proudly Cagayanon. Mapagulay, prutas, tanom ug uban pa, kumpleto gayod sa maong lugar. Usa ang Barangay Lumbia sa mga nag-unang barangay nga nagpakitang gilas gayod sa ilang produktong ginapasigarbo, ang kasoy. Gani sa ilang booth, makita ang hilabihang kadako nga statwa sa kasoy nga nagsimbolo sa ilang produkto. Anaasab ang mga kasoy nuts product nga proudly made sa Lumbia. Display na to tanan produkto giun sa paglasi pagluto sa kasoy, gi-roasted, gi-fried o sa paglasi nga pagluto unya mga delicacy nga made of kasoy. Mga kaang ug mga nagkadayang gulay sab ang gibida sa asosasyon sa Barangay Bulwa. Pasalamat mi sir kay gitagaan og chance ang farmers nga ma-inhibit ila, ma-exhibit ilang mga product, ang mga product para nay chance nga basin day nay chance nga naay mukuan nga moto taga Bulwa naay maayo nga product. Present sab ang grupo sa mga rabbit growers sa syudad kung asa ila gayud gipasigarbo ang mga rabbit nga pwede himuong pet ug aduna sab uban nga pwede ilitsyon. Gani sumala pa ni Jojo Abella, presidente sa Rabbit Colony Association, nga hinay-hinay nang giila ang rabbit lechon sa syudad. Kung i-compare nimo sila tanan sir, nasa mong poster din siya pinakataas og protein content. So sa per pound of meat na sila ay about 21% nga protein. Or 21% nga protein, dayon less ang iyang fat. Magpadayon ang Fiesta sa Kaumahan 2023 hantod sa katapusan sa selebrasyon sa Higalay Festival karong bulan sa Agosto. Panghinaot sa mga mamaligyaay nga magpadayon ang suporta sa katawhan ngadto sa ilang mga produkto. Kauban si Makoy Simpron sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.